Ato karong ikauban live ang usa sa labing inila nga classic guitarist Dennis Ato sa Subo. Di ni siya taga Subo, na dagit lang ni Dennis sa Ato og nagkasalamat na higugma siya sa Subo og sa mga Subuanon og nakahukom nga ari na magbase. Dennis Ato, live gikan sa siyudad sa Talisay ka Anton, no? Yes sir. Si Anton Solomon. Mayong buntag Anton. Mayong buntag. Mayong buntag sir Layog. Mayong buntag sa mga tanang nananaw karon. Mayong buntag sa mga kini si Anton taga Cavite ni, pero may nakaya nga bumili siya. Taga diin ka sa Cavite Anton? Yes sir. Imus. Imus Cavite. Imus Cavite ang lungsod sa ang lugar sa mga bayani. Bi Anton, sa di pa ta maghisgot nga nung nadagit ka din sa Subo, unsa may sinugdanan ini mong gugma sa music? Bali ko, sir. Nagsugod lang po ng paminaw pag elementary days na ko. Nagsugod lang po paminaw sa mga music na ipatukar sa akong mama sa radio or sa mga cassette tape. And then, pag-abot sa eskwelahan, sir, kay na-member ko sa performing group sa school. But, kwan, sir, it's more of dancing. And then, believe it or not, musayo di ako sa una. But it's more of kanang kwan, folk dance ang among isayo per me. And then, I get to be more familiar with those mga folk songs nato na nindot kaayo. We perform sa mga events sa school, and then naghinay-hinay og nagtupod og ginagmay na choir kunohay ang among school that time, so nakatry pod kong kanta sa choir mato sir, and then nagpadayon to hantud sa kwan, nagraduate atong eskwelahan, nabalhin ko kanang kwan from Quezon province when I was in elementary, then nabalhin mi og Cavite by high school. Adto na ko mas naka interest sa music tungod sa guitar because of my friends, my classmates and my neighbors na mga gitara that time. So it was really interesting because they already know how to play the guitar. Ako wala pa ko inaibawan, I just wow, luta eh, magkaskas, magtukar lang kang pila ka chords, magkaton lang kang pila ka chords, then you can play a lot of songs already. So, mato sir, dito jud ko na ibog sa gitara. Ba nya. What sir, hantod sa ako ibaro ang ilahang instrumento, ang ilahang gitara. Ako ay overnight kulam yun overnight unya magkuan ko sir, that was the time na kuan high school, no? High school ko was 2005 onwards kanang kuan siya sir, kanang the start of the internet and YouTube that time. So during that time naanay mga YouTube artists na they will be posting videos on how to play these songs. They will be demoing it on how to play it. So adto ko nagkaton sir, nagkuan ko kopya sa ilahang gipambuhat. Antod sa ato na kuan ko sa high sa ako mga classmates sa school nga giimbitar ko nila to play the guitar and to practice with them in a band ba. So mato sir. So good again ato. Guitar, na-realize ko na sa akong age that time, which is 17, 16, first year college, if mag-cut-on ka og classical guitar, it's too late for my age. No,
it, ang pila ka rin doon unta, kung magkatunta o particular na style or kanang, kung magkanang serious playing sa instrumento like classical singing or classical playing sa piano or violin or even the guitar, mas pinaka rin doon unta kung at the early age pa nakatunadaan ang bata sa estudyante, no? But on my part, I have zero knowledge about classical music, about reading notes, about the classical guitar. I don't even know na wala sa ko nahibawaan nga na di ay gitara nga nylon ang kwerdas. I just know na lang dun siya puthaw na kwerdas, na electric guitar, na acoustic guitar na puthaw. So, wala dyan ko'y kalibutan, sir. And then, kato na lang, na-discover na lang na ako na ang Philippine Women's DI, Philippine Women's University, kay nag-offer DI o ganang music na courses. And then, I get really interested to it because at first, after high school, I have no idea what to take after high school. Dili ko interested sa mga in-demand courses at the time, you know, the IT, nursing, HRM, and kung unsa pa to ng mga in-demand na mga courses that time. So wala jud ko'y ginagmay na interest nila, so I have no idea on where to go on college. So luckily naami nakasugat na babae nga nakasugat sa jeepney, or kana nakauba na mo og sakay sa jeepney, random lady lang, sir, ba, random person nga naminaw sa among tabi sa akong classmate, ba, because we were going to the school for high school graduation practice, and then I was talking to my classmate na kanang, pre, unsa may plano ni mo kuhaon sa college or kwan? Ingon siya, he would like to take up accountancy, or he is interested to that. And then ako, like, ako pre, wag yahapon ko'y kwan, pre, wag yahapon ko'y kanang nahibawaan na gani ko, unsa yung kuhaon ako ba, or wala yung ko'y kwan, di ko ganaan anong mga kwan ron. And then this random person lady, naghatag siya og brochure ng sa Philippine Women's University, and then when I kato akong gitan-aw ang mga courses dito, nakakita ko dayon Bachelor of Music. Ko, wow, murag kwan lagi kay niya, interesting lagi kay niya kay na music. Unsa kay katuna na nato diri, unsa kay istudihan nato diri nga kurso. So mato, sir, adto ko nagsugod na kana naka learn ko sa music, and then na-diretso ko sa classical guitar. Thanks to that, salamat kayo sa kanang random lady or na nakauba na mo sa jeep that time. Wala jud ko kaila ni mo, ma'am. Wala, sir. Yeah, before ni mo, Anton, wa jud, by the way, wa di ay kuno ko'y audio ganina, Anton, ikaw rin nabati sa ato mga viewers. Mangayo ko og pasaylo kay first time mangod ni namo ni Anton nga si Anton yun ang una na kong gi-experimentuhan ini. Hopefully, mas tarong na ang umaabot na ito ng mga interviews. Kung wak mo kadungog sa akong intro, wak mo kadungog, wak mo ko'y audio kay ganina, si Anton Solomon, na ilhan ako kay siya'y nagtudlo og classical guitar sa ako asawa, na si Iris. Si Iris, sa gamay pang bata, nga diha pa siya sa, nagpuyo sa Mabolo, gitudloan na ni sila og guitar, pero I don't know, sa iyang, human sa iyang kahinog na si ang Panginaron, nakahuna-huna lang siya nga magpalit og gitara, magkatono gitara. Og si Anton, mo initabang niya sa pag-rediscover siyang gugma sa classical guitar. Anton, sa di pa ta mo padayon sa imong pag-eskwela na, sa imong pagkatona, unsay kalainan sa classical guitar og sa kining mas common na itong makita sa itong mga silingan nga acoustic guitar? Bali, kwan, sir. Sa kwan, no, sa style of playing, sa panahon karon natay gitawag na finger style of playing.
Pero ang kwan, sir, is they ang tukaron ana nila kasagaran is kana mga pop songs, mga pop songs kanang and any modern song karon nga sikat kay tukaron sa gitara nga kwan pakantahon ng gitara nya kwan pon sir apil po diha na ang kanang common nga guitar ang kwerdas ana is puthaw. Dili pareha ani pero nga nylon ang kwerdas niya. Ya lahi gyud siya kwan sir quality sa tingog, dili gyud siya pareha. Kanang and then kwan sir kanang ang sa technical naman na part no sa ako sa akong style o sa akong mga kauban nga ga classical nylon ang aming among gamit nga gitara plus nagpataas pod ni og kuko pagtukar. Kinahanglan gyud na siya sir. kay kung gamit kog nylon gitar nya mubo ako ang kuko di kayo nindot og anang ang iyahang sound. Kay sa kwan sir sa kwan pa no sa uban pang instrumento natay mga natay gi-up natay gigukod o gi-apas na quality sa gitara nga mapagawas nato using our fingers and with the help of our nails. So dako kay tabang on my part ang kwan sir ang kuko sa ingana. Tinuod ba Anton na ang nylon nga chords mahimong mas makapatibuok sa sound sa gitar? Yes sir. Oh, appeal po na sir. Kanang kwan, kanang mas solid ang sound. Sa kwan sir sa ingani nga playing o sa ingani na type of guitar. Kwan man sad sir kanang ang usahay sir kung mangota na mga tao sa inyong mga pagtukaron sa nylon na guitar no. Ang tubag na lang yun na mo, ana sir, ay kanang, mo tukar ko mga musika sa mga namatay na mga tao, na mga composer ako ng panahon. Kaya sir, kay we preserve their music by, you know, by playing it, sharing it karon in our modern time, man. Ana sir. Unya, sa iyang pagkuha og Bachelor of Music sa Philippine Women's University, si Anto nag-major og music education. Unsa kalainan ana Anton? Unsa man dailain nga mga major courses unta nga imong mapilian? Kwanser, meron naatay ka nang kwan, naatay Bachelor of Music, major in music performance. So, kwanser, balik kwan siya sir eh, sa courses sa music no, naatay levels of difficulty sa mga piyesa or sa mga excuse me sa mga songs na imong matukar or actually dili siya songs dayon eh kanang mga chord siya sir mga composition for the guitar so natay mga difficulties ana sa ako ang kurso nga kanang kwan Bachelor of Music major in music education emphasizing classical guitar ang required na level sa ako is up to level 5 and then that you will be doing that for you know 4 to 5 years of studying and then naa moy practice teaching mag duty mo sa school sa high school and you will be teaching students. Now ang another course na naa sir is kato ako na hisgot which is a Bachelor of Music major in music performance or major in performance is you need to reach the level of sa difficulty of pieces mga at least level 8 and then ako nahibaw-an is wala na siya yung practice teaching it's just more on kwan lang din siya sir performance good you will be doing junior recital at your second year or third year nimo kung capable na ka maka junior recital. And then later on, once na ma-reach na nimong kanang iyah level 8, you will be doing your graduation recital. Hinga na siya, sir. Even though naasad ko'y graduation recital on my course na music education, it's still a requirement na dapat na
graduation recital gihapon. Usa sa mga rason nga akong giimbitar si Anton Osmeña Anton Solomon pakig istorya nato karong buntag. Kay daghan tang mga viewers Anton nga magsige magugisgot ba nga mag-gitar si Dr. Aire sa akong background usahay sa program, si CB magtanaw niya, na interes sila nga, pwede ba ta makakontak ni Anton Leo? Unsaon man nato siya pag palihog nga, o makahimo ba siya pag pagtudlo sa ilang mga bata o nila mismo sa ilang kay kasagaran ko sa atong viewers Anton mga kuana mga dagko na ba og mga edad unya mga retired na ang pipila nila so duna na sila time sa pagkat-on ining ilang mga gihuna-huna lang sa una pero tungod sa ilang trabaho tungod sa ilang negosyo wa gid sila higayon so mo nang akong gi-flash diha sa atong screen ang mga contact numbers ni Anton Solomon. Unsaon man ka Anton, unsa may estilo sa pagtudlo? Kinahanglan ba nga doon usa ka klase or pwede ra individual ang pagtudlo? Well sir, nindot kaayo ang one-on-one lessons kay mas makafocus ko o mas makafocus po ka sa pagkat-on. No? Pero usahi sir, depende sa klase sa estudyante. Labi na kung mga batan-on ang estudyante, mga estudyante, kanang mas ma-abtik sila o cut-on kung grupo sila. Nasa estudyante na nga okay rasad kung solo rasad siya, kanang di ganahan makishare o time, okay rasad sila. Nga na siya, sir. Bato, lailahe mong godang kwan sir, lailahe mong godang estudyante good, dili kayo, di sila pareha tanan. Pero ikaw Anton, naa kay mga eskwelahan, yes. Di ba? Nga gitudloan sa una, hangtod karon ba? Yes sir. Nagpadayon ko sa One World Montessori diri sa Banawa. Gahandle ko og mga elementary students, grade 1 to grade 6 na mga students. Ito. Unya na sa kay mga one-on-one nga mga klase like ni Dr. Iris, ni Lucky o sa uban na ito ng mga kaila? Yes, sir. Nagpadayon gihapon ko og home service sa ako mga ubang estudyante. Na actually, nagtudlo po ko karun diri sa University of Southern Philippines. Kwan ko diha part-time teacher sa ilahang AB Music Department. Usa sila sa eskwelahan diri sa Sugbo nga ga-offer og music courses. Pinaagi sa AB Music. Kaya makita nyo na mo, Anton, ang imong passion ba sa guitar kay tanang kalihukan sa Guitar Foundation, usa ka sa mga prime movers, doon ay katapusan na mo nakita ni Iris, apil ka sa Daddy Long Legs nga malampuson ka ayong gi-stage din sa ato sa Sugbo. Diin manigikan, Anton, nga ang imong passion niya. Kahibaw ba ya, Jugo, wag ikwarta kining classical guitar, pero waadyo ka mapaong sa imong interes? How to answer that? Nahunawanan, pero kwan sir, kanang listen, i-explain, but lami og nindot kaayo sa feeling sir na ang akong trabaho karon nga sa music sa gitara is I'm doing it with all my heart, with all my passion. At the same time I am enjoying it, and at the same time na siya income. Dili ko madato og grabe kaayo, but makalingaw, makakuan, maka like income. Iga na, sir. So, mabuhi ka? Mabuhi, sir. Mabuhi. Mm. Mabuhi. It all depends on kwan po, sir, on how, on saon imo ang pagkwan, on saon ang imuhang diskarte para kwan, sir, mabuhi ka sa kwan, sa imuhang sa ako ang gipili na kwan na trabaho. Kay tinuod na Anton, kung sa imong trabaho
ang nahigugma ka sa imong trabaho, mura og dili na lang trabaho. Labi na kung dili in taong kagutmon at the end of the day, kay doon na sa day kay gamay nga kita. Pero nahibaw ko, Anton, sa imo in taong financial concerns, ikapila rin tuig ka, Anton, nyo nahunong ka sa imong pag-eskwela in taong? Two years. Pero 4 years ng imong kurso, no? Yes, sir. Usually, nasa 4 to 5 years ang ating pag-eskwelaan. So, mas mudako imong opportunities, Anton, sa pagtudlo og music kung makatiwas ka sa imong kurso? Yes, sir. Especially, lang sa mga colleges karon, sir, mas requirement good kung na kay credentials na degree. Makahimo ba ka pagpadayon og eskwela diri sa Cebu or kailan ka mobalik sa Philippine Women's? Sa karon, sir, sa Cebu kay murag walay university or college na pareha sa women's makahatag sa ato ang kwan. Kay ang I guess kung magpunta sa UST is murag mo I think mo balik kung uno sir kung mo speak in case mo pa dito. I guess naay chance kung sa Siliman sir, but I'll see about that. Pero sa karon sir, ang ako na ibawan sa Philippine Women's is nag-offer sila og kaning ETIA. It's a course, another kanila program na they will credit all your credentials, your work experience all throughout the years para mahimong units and then you'll be studying for a year I guess and then makagraduate na kadayon maging anak siya sir. Kay mao nay gidangpan actually Anton sa akong manghod sa uban nga mga wakatiwa sa ilang kurso pero makinalan og lisensya aron makapadayon sa pagkuha pag-practice sa ilang profession, nag-itiyap sila. So hopefully, mas sayo na para nimo. Pero, maulagi, kinahanglan una si Anton Itaw makapundo aron nga makapadayon sa iyang pag-eskwela. Pero mauna, Anton, kini, mahimo ning taytayan sa imong passion, sa imong katakos sa pagtudlo, o gatong gusto nga makat-on sa gitara. Unsa man, Anton, ang do na by prescribed number of hours sa pag-cut-on sa guitar? Kwan sir, aside sa 1 hour na lesson, nindot na kwan ka karang weekly ka magka-lesson at the same time. Porsigido jud ka og of course, you have the interest to learn and you have the time to practice. So why minimum number of hours nga gikinahanglan? Hantod nga makat-on na gid ka? Ako sir, I still practice pa man. So I wala para na ako wala siya minimum number of hours. Unya anugon si Anton dili magkapatuyang og strum sa iyang guitar. I'm sure mas interested mo sa iyang playing pero hilabihang ninduta mo tokar aning Anton kay strike mangudayon ta sa Facebook kun mutukar ta o mga copyrighted materials no kay concern man kay ang Facebook ug ang YouTube mahitungod ana. Oo. Wala sir. So gamay-gamay ko lang sir kun nang mutukar na to ani. pero Anton ang mura bag lisod kay tan-aon nga kinahanglan coordinated ang imong tapoy ug ang imong kaskas sa o pagkablit sa guitar. So unsaon man nga aron nga makatultol ang imo tudlo nga unsay tapoy makasabot ba ka og tapoy kining mo pislit sa kwerdas pislit one sir ang sa overall sa music multitasking siya na lihok whether gitara man ang imong gitukar or piano or violin or even pagkanta, it's a multitasking na lihok sa ato ang brain. So, nindot kaya na siya na challenge
na practice kana discipline para maanad ta sa kwan, sir. So sa pagsugod, sir, ta magsugod yun ta o kanang kwan, kanang right hand lang sana pag pagkablit o sa nang paggamit nga sakto. And then coordination sa right hand only, right, puro right hand lang sa sir at first, no? And then later on left hand, because at the same time they move, dungan sila lihok, sir, pero dili dungan ang ila, dili sila synchronize sa may proper translation. Lain-lain ang ilang direction, lain-lain direction, sir, ba? So nagkuan ko, nagtangtang ko sa kamot dire, pero akong right hand napagihapon dire, or ngano, sir, dagan kay siya. So it takes kuan, sir, little practice nga ginagmay lang sa pag-coordinate para magdungan ang duha, magdungan nga lahi ang ilahang nilihukan. Nga na, sir, ba? Unya inigpislit nimo sa kwerdas, Anton, kinahanglan ba nga imong iduot pag-ayo para nindot og tingog? Unya pamaulan og madaot hinoon, ma-injured hinoon ka sa imong tudlo? Sa pagtuplok, sir, no, dili kay siya, kumbaga, kwan, sir, dili kinahanglan na 100% na pwersado ang imuhang pagtuplok. Pwede lang siya kanang gagmay lang nga enough nga motingog na ang kwerdas. Kumbaga, yan, wala. Tingog siya karon, nga ako tuplokon. Yan ako, madungog ka, ano, sir, why tingog. Nga ako tuplokon, hinahinay. Yan, tingog na siya. So, and ang akong gigamit na pwersa karon, siguro mga 1 or 2% lang. Wala pa ko nangusog kay. Wala pa jud ko nangusog, sir. Yeah. So dili kita lang magdinot anay, Anton, nga mga injured na hinon ato mga tudlo. Basta mutingog lang ang kwerdas. Yes. Kuha lang, sir, magkinahanglan lang siya og additional na pwersa kung magdiraghan na ka og tuplok sa string o kanang dugay na ang pagtukar sa usa ka kanta. O sa dili ta pakabantay na mangusog na di ita. So as much as possible, kung mahitabo na kay dapat makarelax gihapon ta sa atong huna-huna o para kwan, para makontrol na ito ato ang kamot. Nga dapat relax lang siya. Kung sa man, Anton, kinahanglan ba ang kamao mo basa o nota? Or pwede rang widow lang sa ato lang pandungog ang atong pagkataon? Pwede man, sir. Pwede man. Dili man siya requirement na kanang dapat tapat kamao lang kamot basa og notes para makatukar ka og mga ingani na mga tukar. Pwede, kwan, sir, pwede dunggan. Kung maayo ang imuhang practice sa dunggan, pwede jud kayo. And at the same time, napuntay another way na pagbasa sa pyesa. Mato atong gitawag na, kwan, sir, tablature. Notations po siya, sir, pero numbers ang nakabutang. Kaya ang note reading man, sir, is more of symbols and, you know, the do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Pero ang tablature is more of numbers lang. So it's more, kwan, sir, actual na. Imo na lang yung tuplokon. Dili na ka mag-ihap kung pila siya ka-ihap. Imo na lang siya pangitaon asa sa imuhang kwerda sa gitar. So it's easier. But ang downside niya is, well, dili niya madictate ni mo ang timing sa tablature. It's just purely positional na dayon, sir, ba? Yan. Yeah, Anton, doon natin mga reaksyon gikan sa atong viewers. Si Chiki Cartagena, ingon, medyo rare ang classical guitarist na Cebu-based. Hinaot daghang matakdan ni Anton. Unsa mo kadaghan, Anton, ng mga classical guitarist na nagkagrupo sakop sa Philippine Guitar Foundation? Well, ang Guitar Foundation, dugay na kaya sila diri, mga 4 decades na sila diri sa Cebu. Nagsugod sila mga 1970s pa. They pa naman sila, active naman sila that time na sila, daga na sila na organize ng mga concerts, mga events. And then when I transferred here sa Cebu, naka-organize me og how many is this? Duha ka guitar festival on my time here. Ang unang guitar festival is pag 2017, and then ang ikaduha is
2019 na before the pandemic. So ang amo mga members na mga classical guitarist daghan man sad no, though dili tanan performers, ang uban mga ako lang guitar lovers, enthusiasts, nasad ko yung mga na ako'y amigo nga abogado nga mo classical pod, na pud kay amigo nga kanang mo classical nya tigduyog sa mga misa, wala ko lang mi mga hilom-hilom lang mi, pero naagid naagid mga classical dere. Ya si Anton sakop sab sa Cebu Guitar Quartet, ug mao ni Anton no ang inyong grupo, mao'y imbitahon yes, o mga yes. Business launch, kini mga inaugurations, yes. Mga cultural presentations. Yes. Oh, sakto sir. Yeah. Mana ang active na performing group. I also do solo performance kung kinahanglan niya. Anton, dunay lay pangutana si Chiki Cartagena. Kabaw ba sa kuno ka mo rock and roll? Ako na ibawa ni Anton, rock and roll lang yung first love. Sawa pa siya mag classical guitarist. Dili ba, Anton? Yes, sir. Nagsugod ko nga na. I started, you know, rock and roll playing with a band pag high school. Yeah. Pero sa karon, murag, gabmay na lang. Dili na kumaayo o pagkarugi nga na. Ano Anton, si Nem sa Seda Tuani sa Singapore, ang iya ko nung gitar, giabuga na lang sa ilang bahay, wa na joy gamit-gamit, nang hinaot siya mo, lambo ka, o di ka mabugnaw sa imong career. You know, daghang matakdan, ini imong gugma sa gitara. Yeah. Kay, ambot unsa inyong, unsa kadako ang gitar dito sa Cavite, Anton, pero ang Sugbo Manggod, maoy, is priding itself as kuan, kining usa sa mga mahigugmaon dyan sa gitara. In fact, daghan kay itang mga guitar manufacturers, di ba, nga nagbase diri sa Cebu? Yes. Daghan kay sir, daghan kay ito diri. Kuwan man sir, na gitawag man ang Cebu nga guitar capital of the Philippines, if I'm not, kuwan, kung dili pa na mausab na ilang kuwan, no? But yes, daghan kay itang guitar luthiers diri sa Cebu. We have some of the best guitars here na ganahan ko natay mga luthier na kuan lang kanang kuan dili kayo ilado na luthier pero maayo mabuhat yana daghan tag ko luthiers diri kayo karon. Anton, ari na ko sa akong paboritong pangutana, unsa may nakadagit nimo diri sa Cebu? Well, sir, syempre lechon. Lechon syempre. Kwan sir, of course, kwan sir, na ganahan ko diri kay kanang barato ang pagkaon. Oh, mamahal ang Cavite? Yeah. Well, with my work on the guitar, sir, no, connected sa guitar, ang ako ang, it's more on sa Manila ang ako ang kwan sir. Mahal kay Manila, eh. Kung lagi sir, medyo pricey kayo ang pagkaon, even the karinder yung lagi. But, yeah, oh, cheaper food, yeah, close, mas doon lang mga lugar. And, of course, nate, kadagit-tagwan, kasing-kasing. Doon ay maanyag na subuano na kadagit sa kasing-kasing ni Anton din sa Cebu. Pero ulitaw pa ka, Anton, no? Pa ka maminyo? Wala pa sir, wala pa. Pila na gani imong edad, Anton? Kwan sir, 30. 30 years old si Anton. Nagkaila mo ni Dr. Iris, pila pa imong edad? 20? Kwan sir, siguro mga 24 siguro for that time. 24 siguro. Pati bataa pa ining Anton. Pero nga nung taas man kay kagbuhok, Anton, kwan, di ka ganahan o mga barbero? Concert kanang concert pag bata pa ako sir, before pa ako nag-eskwela og ganang kwan, kinder, long hair na ko ana sir, and then grade 1 hanto high school kana sige ra kog patupi. And then pag yun sir, pag sugod na ako og eskwela sa music, nya pwede man di ay og long hair sa eskwelahan,
walay kwan, walay problema sa mga music students. So natunog, sugod akong pataas ug buhok that time. Yeah. Ang wala last na patupi na ako sir kay 2009. And then that's it. Straight na to hantod karon. So kinsa may tig-trim na lang sa imong buhok, si lady na lang. Wala sir, ako lang gyud. Ikaw lang. O ako lang, wala pa dili, hinagdili. Dili alimuot Anton, wa na rabay amihan. Wala sir, alam na kay ta. Alam na kay ta, mga pipa gani tawag init kay ayon time. So buhok pa ka sir. Okay ra kayo. Anton, usa sa atong viewers si Ma'am Becky Tagalog, dili na ni siya batan-on, ganahan nga makat-on o guitar. Oh. Dili ba kuno late na kaayo, Anton, nga retired na o niya maupay pagkat-on, tingaling ma-frustrate lang siya, liglisod kuno kaayo, unsa man nga, unsa man ni kalisod, unsa man ni unsa kasayon o unsa kalisod, ang pagkat-on o guitar. Yeah, it's really a challenge no on if late na ta magsugod sa guitar kay ang patience ang passion ang discipline, pero kung naagi hapon ta interest, pwede na to hinahinayan lang o magsugod tag mga beginner na pieces, mga pambata na tukar na kaya na makaya, and then we will see unsay ma-develop nato na interest pa later on kung kaya pa ba sa ato ang kamot, kung di ba mo sakit or whatever, but kung makatukar tag mga ginagmay na pesa, and then later on will develop more interest, then padayon ta ana. Namin mga higala, Anton, nga mag-istorya may matens na ang istorya tungod sa paghisgot sa mga politikanhon nga mga panghitabo sa atong nasod karon, sa mga problema sa ekonomiya. Pero mutukar na gani si Iris, Anton, siya mga nakatunan nga pieces, siya ang classical guitar. Mukalit lang sila kakalma, mukalit lang sila og mura og gaan ang ilang paminaw. Unsa man ang magic sa music o sa classical guitar, Anton, nga makapakalma man, makapahupay man sa atong gibati. Sir, music can heal, actually. Music can if we're sad, we'll play music. If we're happy, we'll play music. So if we're stressed kita, let's just listen to some music. Let's listen to some calming music. And kwan sir, maganda sir, dako jud og tabang sa atong kinabuhi ang music. It's there all the time. We just have to listen. We just have to listen. Mana sir? Unsa may imong paborito nga piece, Anton? daghan man ko ganahan kayo sir, but kumugunit ko gitara sir, ang matukar lang nako dayon is kanang kwan, Cavatina. Team song ni siya sa movie pag 1970s nga The Deer Hunter. Robert De Niro. Nganong ganahan mga ana, Anton, sa may naanang maong piece? Concert. Yeah, it's very calming. It's the melody is so nice. The flow of the chords is so good. It's and concert kana. I was able to perform this last year in a concert. So maong praktisado na ako siya karon. So basta makagunit ko guitar kay makatukar ako ni siya, murag pan-testing sa ako ang kwan sa kamot. Kung makagulit ko guitar dayon kung nga na siya sir. Ang atong Cebuano Classics, Anton, doon na ba yung mga arrangements sa para classical guitar? Naatay mga pila ka kwan sir. Well, daghan kay tag mga Cebuano Classics no, but sa karon sir medyo limited pa ang mga Cebuano songs or mga Binisaya na songs na naareglo for solo guitar. Na existing na areglo si Maestro Valdez na from Manila, na siya areglo sa Usahay, na siya areglo sa Matudnila, na siya areglo sa Aykalisud
I'm dili kay actually dili kay ko familiar sa Aikel Sud murag wala ko kadong gana pero I can play it lang sad reading it. Unsay kalainan ang tondo na ba kamo mangi nagtuon sa musika sa Cebuano music kung ikumpara sa mga classic sub sa Manila? Kwan sir. Ang kwan sir no, if we talk about kanang mga kinaraang kanta sa Luzon o kinaraang kanta sa diri sa ato, lahi ang kwan sir na ay kalahian ang daghan sa melodiya o sa kanang kwan sa daghan sa kanta kanang kwan kay sir kanang it's kanang kanang sa iyan ani kanang grabe kayo ang pagkuan sa kasing-kasing sir sa kanta sa Cebu kanang more heartfelt more og makatandog sa balatian. Nagihapoy mga ing-anang kanta sa concert sa Tagalog but naay mga certain songs diri na murag sa Cebu na mulabaw siya in a sense. Nga na sir. Amo bang ipasabot ang usahay o gang Matunila? Usahay, Matunila, nga na pa rin usa sir na Unsaon Ko Kaha ang title, nindot kayo yung melody. Nindot kayo yung kantahan lagi. Wala pa lang na ako matukar noon but natin mga kauban nga makatukar na og solo guitar. Sila learning that piece pa. Mabastardize ba ang classical guitar, Anton, kon magtukar mo BTS, magtukar mo og mga bag-ong mga kanta? Dili man noon, sir. Sa kwan, sir, dili man siya limited ang imong matukar sa kwan, no? sa gitara or even sa classical guitar. Ang kwan lang, sir, it's more of how you take care of that guitar sa imong mga gipantukar ba. Kay, on my part, sir, kay dili kay ko ganahan og kanang hapak-hapak, kanang bagong style karon sa gitara, sa classical guitar, kanang hapak-hapak, dili kay ko paano ging ana, sir. Though I do that, but for a particular pieces lang, but not all. Ayan, asya, sir. Pero wala akong mo downgrade sa kwansera ka ng style of playing na yung mga pakapak. It's good. It's very good. And I can't do it. Di ko pa mawato. So, Anton, doon natin viewer, si Clara, niingon kanindot, Anton, kung doon na kay tutorial sa YouTube o sa Facebook o sa on pag-play sa classical guitar. Yeah, I'll try po, sir, kung makahimutag mga video or kwan kay. As of now, di pa kita maayo sa, kwan, ay, sorry, di pa kita maayo sa tech. Yan to, nakakita aming Iris sa Daddy Long Legs. Perting ninduta sa salida, Anton. Na-surprise me nga na-appeal ka. Giunsa man ni mo pagka-appeal sa Daddy Long Legs? Actually, I'm also lucky, sir, nga ma-party ato kay ang pianista, sir, ang pianista sa katong sa play, si John Manatad, is siya ang nag-refer sa ako ang ma-appeal on that play. John Manatad is also a classical pianist, no? Nag-eskwela po din siya kanang piano. So, swerte kayo ta, sir, na nakaamigo ta ni John. Okay. Kita yung na-refer niya ba? Unya, mauna lang to, Anton, or doon na pa'y possible nga extended nga play sa tungod sa kadaghan sa mga gusto mo tanaw pa sa Daddy Long Legs? Sa karon, sir, sarado ang gisarado karon ang theater, ang Chuon Temple sa tungod kay naay namatay ang ilang head monk sa Chuon Temple karon. So naaunta mi show karong Sunday, wala lang namo siya gi-plug online pero naa mi show unta, but since sirado ang temple for 2 months, so kanselado ang amo ang show. So but we are looking forward na mag rerun ni sa Daddy Long Legs by hopefully by June. Ayan na sir. Unsa man tong musical score sa Daddy Long Legs, Anton? Set na to daan or do na mo yung improvisations nga gihimo?
Kwan sir, set na siya daan. Ang gi very kwan lang sir, gamay lang gyud kaayo ang ilahang giusab kay actually bawal siya usbon tungod kay sa copyright, no? Pero unaay part sa songs na giilisa nila instead of Blue Eyes, giilisa nila og Brown Eyes kay syempre mga Pilipino mga Brown Eyes man ta. Mangayana sir. Gamay lang gyud kay sir. Nakahisgot pa gani sila og ganahan unta sila og maghisgot og lechon. Lechon para culture Cebu culture sa bata tungod sa kana limited na pwede na lang usbon kay wala na lang nila gipugos. Pero as kang ninduta Anton sa technical hangtod sa kining coordination ninyo sa musical scoring o sa kining mga actors o actress nga ni sa mga performers, pila mo kabuhan sa nagpractice adto Anton? Ah. Sa kwan sir, sa kami sa music na part, nagsugod na mi og practice with them by December last year. Pero kaning mga actors and kwan sir, mga sa mga behind the scenes and then director, they started doing it by September pa siguro or they started having rehearsals na by September or October mga ilang time. So bas grabe ka taas sa ilahang kwan sir preparation. Pero kamong katong kamong tulo nga katong pianista ikaw, muraman mo og familiar na with it sa other Anton, no? So ano mo maglisod? Yes sir, nakatukar-tukar na may before. Kauban ako si John sa ang pianista o si Roy ang cellista. Nagkauban na may sa mga tukar before, mga concerts. And then maong concert, maong dali may nagka-connecta ba kay katrabaho na may judaan before ba. And then sa mga recent sir na mga events, ang akong partner is ang cellista mag-duet me. So cello guitar na duet, that's yun nga na sir among kuhan ko na yung mga events. Wala. So kanindot Anton, nakapukaw to sa kamingaw sa mga Cebuano sa theater, yes, sa mga stage, yes, plays. And of course, yes, appeal ang classical guitar. Kaning sa imo nang giingon Anton nga kun kamaulan tang maminaw, kanindot sa mensahe sa musika na mahatag nato isip nasod ug isip katawhan labi na ning daghan kaayo nga mga pagsuway, daghan kaayong mga trials na atong na nahiaguman. Salamat mi Anton bisan sa imong mga kakulian, sa imong mga challenges, nagpabilin ka sa kaming Iris magsigi yung mikisgutsus kanusa kanis Anton ma-discouragers, no? Sa kalimitado ba in town sa imong opportunities diri sa Cebu ba, nindot kayong ibalik ngadto sa Manila pero nagpabilin ka. Daghang salamat sa imong gugma sa musika. Daghang salamat kay Sir Leo. Daghang salamat. Salamat. O ngadto sa tanan nga gusto nga maka cut-on gikan ni Anton Solomon, ang iya mga contact details akong gibutang diha sa screen. Wa di ni mo ma-appeal Anton ang imong Facebook Messenger. Pagpangita na ko si imong man sa FB, perti daghan ang Anton Solomon. So si Lucky na may akong Lucky asawa na ni si Anton. So naade imong litrato katong na imong litrato nga nag-play sa guitar. Mo to ang imong, yes, account. Pangita lang tong long hair sir, long hair. Anton, imong mensahe para sa mga batan-on nga naibog kayo sa imong talent o gustong makat-on para sa mga parihan ng edad na mo nga mura o managana na tingali sa kaabante sa among edad, wa na may igong pailob o pasensya sa pagkat-on, unsa imong mensahe nilang tanan? Sa mga kwan, sa mga nagsugod o mga kat-on pala sa guitar, padayon lang yun, bisag perting sakita sa kamot, mo tubo ra ang kobal ana pohon, so hinahinay lang gyud. Kuan lang padayon lang ta sa ato ang gugma sa gitara, sa atong passion sa pagtukar, and then hinahinay lang ta og cut-on. Makakat-on gyud ta ani, basta kuan lang pasensya gyud, discipline, and then hinahinay nato i-build up ang ato ang passion
sa music ha. Sa music. Dako kay siya tabang sa atong kinabuhi ang musika. Wala lang ta ka makabantay. Pero kung di ta kung maminaw mo, dako kay na siya tabang sa atong kwan. Salamat kayo Anton Solomon. Good luck sa imong salamat kayo, sir. Passion sa classical guitar ug sa imong pag-share sa imong knowledge pinagi sa mapailubon nimong pagtudlo. Unsaon man diri mo Anton kun badlungon kayo ang estudyante kun di maminaw sa instruction? Allowed ba kang allowed ba kang kuan? Musita? Mamuna. Well, pwede raman sir magkwanta mo. Madlong man ta sa kana mga habits. Actually, dapat tarungan nato ng mga habits sa estudyante no, na kanang sayup na positioning sa kamot kay basin makakos siya og injury. So, dapat malikayan din na siya. Yan. Pero anak mo, sud, ang imong pagka-educator, Anton, no? Ang pailob o ang professionalismo sa pagtudlo. Yes, thank you. Wa kay tukar di Anton nga wa nay copyright para dili ta ma-strike. Na man siguro sir pa kanang kwan kanang kanang sir wala jud ni copyright panigurado kay. Sige. Kanang anonymous man ni na kwan composition. Hey, salamat kaayo Anton Solomon. Thank you sir. Og pasaylo ang atong mga technical difficulties kay first interview ni nato ni Anton mag-take to unya ta nga andam mas andam na ta technically. Pero salamat Anton og hinaot nga magsugod na ka og vlog kay daghan kaayo malingaw kon magsugod na ka og panudlo sa classical guitar. Ako ra sugdan sir pohon. Sige Anton. Salamat.